bunyag. Kaya ang bunyag, mga isun mo na itong rebirth. Giingon nga, gipakatawo tapag usab. Nya maunta na atong sa ulugon. Kana ito, oy, happy rebirth. O, wa man tay happy rebirth ron. Di ba? Lain mamugti na lawan na ko. Oo. Ano pag yun itong happy rebirth, mapurma ang atong attitude sa Happy New Year. Because pag abot sa New Year, mga isuon, mauna ang rebirth na to, kay muna chance, panahon nga gihatag sa Dios kanato, kay aron makapadayon ta sa atong panaw sa kinabuhi nato. May gihatag sa Dios kanato. Mao nga, kaning New Year, nga atong gisaulog karon, labi na karon tuiga, 2023, mga isuon, ako ganing inatong awhag ninyong tanan, atong hugton ang atong pagtuo, pagampo ngato sa Dios. Tungod kay kaning year 2023, kung mamalandong lamanta sa tuig 2022, dayong ending ani mga ison, 2023 is not an easy year for all of us. Kung maminaw ta sa dagan sa panahon sa news, it is not easy. Kay mga gamhanan nga nasod karon mga igsoon nag-indigay for control. Unya ang established nga nasod nga nagkontrol sa kalibutan is being challenged. Na dili man na musurrender dayon. So meaning naagon na siya intang epekto. And what is that effect? Is chaos. Nya dili ta exempted ni ana kay we are part of this world. Pero dili ta angay nga mabalaka ana mga igsoon. Kay gipahimangno na nas atong Ginoong Hesus nga kuning tanan manghitabo ayaw mo kahadlok. Kay natural lang ni siya for all of us to learn. Unsa may atong i-learn ani? Nga unta muamgo ta nga mubalik ta og Dios. Kaya diya lamang sa pag-ilan nato Diyos may son, manaa ang tinuod nga kalinaw sa atong pagpuyo sa kalibutan. Mobitan ang miani siya nagpakatao, gitawag og Emmanuel, God is with us, aron pagdalaog tinuod nga kalinaw, dini kanato. Apan ang pag-angkon sa ang kanilaw, dili sayon. Kaya ang kaaway niya, di man malipay sa iyahang kalinaw. Muni challenge nato karon mga igsoon. Nya ilabi na nato mga Kristiyanos, di na ta mag-isgot sa kalibutan nga kasugdan nato dinhi sa atong kaugalingong katilingban, dinhi sa atong lungsod, dinhi sa atong parokya, dinhi sa atong diocese. Dunay dakong hagit nato mga igsoon. Don't you know nga kita mga Kristiyanos, ang atong kinabuhi sa pagtuo is naa sa peligroso nga kinabuhi. Because hinahinay, we are losing the very value of our Christian life. Anong niingon ko nga, we are losing the basic value of our Christian life. Tungod niining pag-propagate sa free expression sa ato ang kinabuhi niya. Maubaya ni Sekon mga igsoon atong Achilles heel. Kabalo mo Achilles heel? Sinonym ana is ato bang weak point ba? Mone ato ang kahuyang sa atong pagkatao. Kay gusto ta nga magpadayag sa atong kaugalingon kanang walay magbuot nato. Dayan kog akora. Nga puras Christians mga igsoon, dili man ingon ana. Naamoy magbuot sa atong kinabuhi. Kabalo kisay magbuot na to? Ha? Si Kristo. Kahimuon gud ang Kristiyanos, unsa pa kahimuon natong Kristiyanos og dili magbuot si Kristo na to? Unsa na to pagkinabuhi sa atong Christian life? Kung dili si Kristo mo'y magbuot na to. Mo na nga kung mawala ang atong obedience ngadto ni Kristo mga ison, di gyud ta
mahimong Kristiyanos ug di gyud ta makakinabuhi sa iyahang kaluwasan. Na mao ra po gipropagate rong panahon na mga igsuon. Mabitaw na nga hagit kay nato ni mga Kristiyanos, kadaghang kay mga Kristiyanos nagtuo nga mga Kristiyanos apan ang working philosophy is dili Christianity. Ang working philosophy as ang gitudlo sa kaaway sa Dios. Nga kita'y magbuot sa atong kaugalingon. Na, makita bitaw nato ni rong panahon na unsa may atong nadungog ron, kita'y magbuot unsay atong gender. Kita'y magbuot sa atong gender. Binase sa ato ang gibati. That destroys the truth of creation. Pero mao man ni ron. Tanawa mga daghang kayo mga sakop sa atong simbahan, mao'y magbuot, unsaon pagiya, unsa pagtulunana ang gusto nila nga gustong paminawon. Di ba? May buntag. Challenge kayo nato ni ron mga igsoon. Muna kaning year 2023, sa muni panahon nato a chance nga ma-recover ta to nga tindog ta, mubarog ta sa atong tuuhan mga igsoon. Mobita na nalimot kog ingon ninyo no di atong wala na hibalo nga ang ato ang Pope Emeritus si Pope Benedict the 16th mihalin na ning kinabuhi agapong adlaw Rome time alas 9 buntag muna ato siyang iampo sulod ning Santos nga kasaulugan. Ang di gyud nako malimtan ni Pope Benedict mang igsoon katong naghatay siya homily during the wake of St. John Paul II, warning us, gitagantag warning mga Kristiyanos. Unsa iyang giwarning na to? Magbantay ta sa diktatorya sa gitawag og philosophy on relativism. Na kaning relativism ay usan ni siya sa produkto sa philosophy on free thinking, free expression. Kabalo mo anang relativism nga giwarning ni Pope Benedict? Kanang philosophy on relativism mga igsoon, nagnegate ba? Wala mo recognize sa gitawag og standard truth. Because truth para sa relativism is, truth is relative. So nagdepende sa kultura, nagdepende sa sosyedad, nagdepende sa tao. So kung muna'y truth para nimo, nga imong gituan nga babayi ka, bisag wa kay matres, go! That's relativism. Because this is a free world. Kung gatuo ka nga, lalaki ka, nya hilabtan ka, muburos ka, go! Mama na. Nawala ang standard truth. Nya kabalo mo, giun sa pagguba tang Kristiyanos because Christ came. Pagtudlo sa iyang kamatuuran, aron nga iyang kamaturan mo himuon nga standard truth sa kalibutan. Tungod kaning kalibutan na mga igsoon, daghang mga truth based on the different cultures. That's why aron nga magkahiusa ta, there must have only one truth. And that is, for us Christians, the truth of Christ. Mabitan ng diha ni Kristo, wala na'y Gentile, wala na'y Jew. No more foreigner, no more kuana. No more slaves, no more master. Tungod kay kitang tanan ni dawat sa samang kamatuoran. Ngunit challenge na to ron mga igsoon. Mao bitaw nang as we welcome the year 2023, mao ni ang panahon nga every time magsaulog tag tuig mga igsoon,
pagpahinumdum nato nga mga tao taniining kalibutan na, but the fundamental question is, what kind of people we are? Kitang mga baptized. Muna atong ipangutana. Mabitan ang matag unang adlaw sa tuig nga moabot nato mga isuon. Pagpahinumdum nga mga tao taning kalibutan na ang sibahan nga nagagiya kanato mga isuon, gipailata sa inahan sa atong manunubos nga ato usab nga inahan. Aron pinaagi sa pagsaulog nato, paghandom nato sa mga inahan sa atong manunubos, mapahinumduman ta unsa tang matang sa pagkatao kitang mga binunyagan. Ug ako nang ipahinumdum dinhi karon nga kitang mga binunyagan sa pagdawat nato ni Kristo nangatao tapag usab. We are all born again. In baptism, nagipakataw ta rebirth nato na. Maobita na nga sa atong rebirth mga igsoon. Bisan tuod ni apata sa kalibutan nagpuyo. Apan kitang mga binunyagan, dili ta mga lumulupyo ni ining kalibutan na. Kundili lumulupyo ta sa gingharian sa Dios. Maubitaw na nga ang kinabuhi na to mga Kristiyanos makasabot kay taani. Nga aron mahimot ang Kristiyanos paharion nato si Kristo sa atong kinabuhi. O ang pagpahari ni Kristo maison mao pod atong pagpahari sa Dios sa ato ang kinabuhi. In other words, sa atong pagpahari sa Dios sa atong kinabuhi, atong gidawat nga mga lumulupyo ta sa gingharian sa Dios. Mabitaw na nga sugda nato kanang maong kinabuhi sa pagkalumulupyo nato sa gingharian sa Dios nga niapata ni ining kalibutan na. Kaya ang gingharian sa Dios nga atong gihisgutan sa umaabot nga kalibutan, ang gihisgutan sa atong ginungis nga kalibutan sa kinabuhing dayon, mauna ang kahingpitan, pag-perfect, pag-complete sa unsay atong nasugdan ni ining kinabuhi. Mo binagingon mga igsoon, unsa may atong hingpiton kung wala tay gisugdan? Unsay atong tapuson kung wala tay gisugdan? Would you agree with me? That's why magisgot lamang tag kahingpitan sa atong kinabuhi kay naatay gisugdan. O unsa man ang kahingpitan ng atong gisugdan, ang atong pagpaningkamot, pagkinabuhi nga mahimutang matuod nga tawo. When I say matuod nga tawo, mauna ang kinabuhi nga atong gipaningkamutan nga mahimutang may sama ni Kristo. Kani nga nga matuod nga tawo man, mo man atong proclamation. Si Kristo, bisan tuod sa Dios, misulod sa panahon o kinabuhi natong mataw. Muna ni usag, matuod nga tawo. Munang himuon tang Kristiyanos, may sama niya, aron mahimutang matuod nga tao. Unsa man ang matuod nga tao? Larawan sa dili makita nga magbubuhat. Mabinang gipatawag ang Dios og atong amahan. Kay ang anak mao may nalarawan og nagpaila sa iyahang ginikanan. Muna mga igsoon, manginaot kita nga as we pray, no, na pagpangaliyo po nato sa atong langiton nga amahan niining tuig nato bag-ong tuig sa atong kinabuhi 2023. Padayon ta sa atong pagkinabuhi isip usa ka katawhan. Kay mo man ni ang the message sa atong Santo Papa Maison Pope Francis, no, sa iyang giingon, ang kaluwasan dili manato na makabot kung ikaw rang usa. Ang kaluwasan makabot nato sa hiniusa nato nga pagpaningkamot. Tungod kay bisan tuod matag usa nato gitawag pakigiusa sa Dios, apan gitawag ti usab kita isip usa ka katawhan. Kay usa ra man ang tao nga iyang gibuhat sa iyang larawan.
apan daghan og personahe mao kana kita. Muna mga igsoon, manghinaot kita nga nining ato nga pagsaulog karon sa solemnidad sa ato manginahan ang Birhen Maria nga ato sab nga nahimong inahan. Dinhi unta magpadayon ta, let us challenge ourselves, no? Padayon ta sa atong panaw sa kinabuhi with the new consciousness. And what is that new consciousness? Nga kita katawhan, sa bag-ong katawhan, nga gimugna pag-usab sa atong Ginoong Hesukristo aron nga pinaagi nining mao nga consciousness. Magpadayon ta nga magkinabuhi sa kinabuhi sa kaluwasan ug maatuon ta ang kahingpitan nga mao ang Pinoy-anan sa gingharian sa langit sa atong langitnong Amahan. Amen.